matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Biyernes, pizza 7 ni buwan sa Nobyembre ning tuiga 2025. Sangan sa to station manager Pastor Ruben Sulapas kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nonoy B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, lost firearms, droga nakuha sa giabandonang motor, tag-iya gikasuhan. Mga rescuers sa safety officers sa City Hall mipakita sa kahanas pagresponde atol sa NSED. Kapulisan sa Iligan nga gipasidunggan sa PCEDC 2025 gidaig ni Mayor Xiao. Sa kauluhan, Department of Agriculture Chief giabisuhan ang mga mag-uma sa Northern Luzon nga mangandam tungod sa nagsingabot nga kusog nga bagyo. Cebu mamahimo nga gihapon nga maapektuhan sa nagsingabot nga bagyo o galing muliso paingon sa habagatan ang direksyon. Kampo ni Duterte nagsumite og pinakabag-ong batch sa ebidensya sa ICC. Sa gawa sa nasod overseas sa Filipino worker nga doktor gisintensyahan og 7 ka tuig nga pagkabilanggo. Balita sa kinabuhing Kristohanon, Trump gianunsyo ang pagdeklara sa Nigeria isip country of particular concern. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang buktong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kumpleto nga detalye, napalgan sa mga otoridad sa yubak sa motorcycle ni alias Christopher ang usa ka revolver o duha ka pakete sa gituang Cebu. Kinihuman misumbong si Christopher nga wala iuli ang iya motorcycle nga gihulman siyang amigo og na-recover sa kapulisan sa Station 5 ang motor nga giabandona sa JK Kanaway, Barangay Tibanga, sakop ning Dakbayan Siligan. Sumala pa ni Christopher duda niya gibutangan kini og armas og droga aron maduot siya sa kaso. Dugang pa ni Christopher nga na-involve sa droga ang iya ang amigo o gidudahan siya nga asset sa pulis. Wala siya gidetiner apan gilauman ang pag-atubang niya sa piskalya aron pagklaro sa insidente. Gipakita sa mga rescuers o mga train nga mga safety officers sa mga opisina sa LGU Iligan ang ilang kaabtik nga pag-rescue atol sa 4th quarter nationwide simultaneous earthquake drill kagahapon Nobyembre 6. Dugang sa kundungan nga gipatingog ang mga sirena sa syudad alas 9 sa buntag. Adunay lain-laing nga senaryo o insidente diin magsukod kung masukod ang kaandam o kahibalo sa responders sa paghatag o pasiunang tambal sa mga samaron o pag-rescue sa dili makalakaw. Gi-perform usab sa mga empleyado ang duck cover and hold, ingon man ang pagbakwit sa gitudlo nga luwas nga lugar nga layo sa mga buildings, poste o uban pang peligro. Tinguha niini nga maedukar ang publiko sa angay nga himuon kung adunay katalagman.
Magsugod sa alas 9 sa buntag hangtod sa alas 3 sa hapon ang pagpamakuna sa hayop nga iring ug iro sa Barangay Dalipuga. Ipahigayon kini sa Nobyembre 11, 12 ug 13. Libre ang bakuna, kinahanglan lang nga ana sa 3 ka bulan pataas ang binuhi, himsog o walay sakit. Mahimo usab nga dalon ang PET records kung adu naman aghat sa CityVet sa mga pet owners nga gusto nga magpabakuna nga mamahimong mo coordinate sa barangay officials alang sa insakto nga vaccination area. Importante ang pagpamakuna sa hayop aron malikayan ang risgo sa rabies o maprotektahan ang pamilya, ang binuhi ug ang komunidad. Gipasigarbo ni Mayor Frederick Siao ang kalampusan nga naangkon ni Police Staff Sergeant Zinaida Lebrado kinsa top 1 sa Best Speaker sa Police Community Affairs and Development Course o PCADC 2025. Samtang ang Iligan City Police Office gipasidunggan usab nga Best Group Presenter dito sa ilaang schooling sa Cagayan de Oro City. Sumala pa sa Mayor nga ang maong mga kalampusan usa ka pahinumdom nga kung ang mga lagad sa gobyerno magtinabangay o magpuyo sa tinuod nga serbisyo, mas mahimong luwas, malinawon o mas moasinso ang Iligan. Mapasalamaton kung gipasalamatan ni Mayor Siao si Police Staff Sergeant Lebrado og Iligan City Police Office sa pagpadayag sa tinuod nga diwa sa serbisyo publiko. Ang Police Community Affairs and Development Course usa ka espesyal nga programa sa pagbansay aron mapauswag ang kahibalo, kahanas o pamatasan sa mga pulis patukod kon pagtukod o pagpadayon nga lig-on nga panag-uban sa komunidad. Sa kauluhan, gipaandam ni Department of Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. ang mga mag-uuma sa Northern Luzon tungod sa nagsingabot nga kusog nga bagyo. Gitahasan na usab sa kalihim ang tanang regional field offices nga mamahimong maapektuhan nga giyahan ang mga mag-uuma sa mamahimong himuon kauban ang pagpagawa sa abiso. Gipaniguro usab sa kalihim nga adunay paigo nga agricultural supplies nga nakaandam alang sa mga mag-uuma sa dili pa moigo ang naasoy nga bagyo. Sa kasamtangan, aduna sumala pa siya ay paigo nga stock sa National Food Authority aron na punan ang panginhanglan sa mga Pilipino luyo sa sunod-sunod nga kalamidad sama sa dili pa lamang dugay nga bagyong Tino nga grabing may kusukuso sa Visayas ug ubang bahin sa Mindanao. Nakaandam usab sumala pa niya ang hangtod 2.6 milyon ka mga sakong bugas aron ipang hatag sa lokal nga government units o mga ahinsang magapudapod sa relief supplies sa mga apektadong komunidad o posible pang mapiktuhan. Bukas usab ang Department of Agriculture nga magahin pa og dugang bugas nga ipamaligya sa pamaagi sa kadiwa ng Pangulo Outlets nga nagtanyag og 20 pesos kada kilo og uban pang barato mga produkto. Pagsiguro sa kalihim nga nagpabiling nakaalerto ang gobyerno sa pagbantay sa food supply chain luyo sa typhoon season. Mahimo matagamtaman paghapon ang epekto sa nagsingabot nga bagyo sa Cebu o galing muliso kini paingon sa habagatan nga direksyon gikan sa kasamtangang pagbanabana nga punteryahon niini ang Northern Luzon. Sumala pa kang Engineer Al Kiblat sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration Mactan, mahimo paghapong sakupon o posibleng agian sa bagyo ang pipila ka parte sa Eastern Visayas. Lakip na ang Northern Samar nga mamahimong magdala og indirect effect sa Cebu luyo sa kasamtangang forecast nga nagpakita nga walay direktang pag-igo sa rehiyon. Kung mahitabo kini ang sakop nini ang anaa sa gilapdon nga 400 kilometros busa mamahimo paghapong maapektuhan ang Cebu apan gamay lamang sumala pa niya ang kahigayunan nga mahitabo sa pagkakaron padayon nga gibantayan sa ang gibantayan sa pag-asa ang storm Fungwong nga pagkatawgon og uwan o galing mosulod na kini sa Philippine Area of Responsibility. Nagsumiti ang kampo
ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa International Criminal Court o pinakabag-ong batch sa ebidensya sa kasong giatubang nini sa war on drugs. Base sa dokumento nga gisumiti ni atong Nobyembre 5 nga adunay 13 ka klase sa ebidensya ang ilahang nga gisumiti sa Office of the Prosecutor o Office of Public Counsel for Victims nga pirmado ni Attorney Nicholas Koopman, ang abogado ni Duterte. Apan ang naasoy mga dokumento ang nagpabiling confidential nga kini ang alang lamang sa defense, prosecution o OPCB. Kini ang ikaduhang batch nga nasumiti sa kampo sa kanhi presidente nga ang una niadtong Setyembre nga adunay unod nga 29 ka mga items. Mahinumdumang gibilanggo sa The Hague, Netherlands ang kanhi presidente kung asa gikasuhan siya sa ICC prosecutor og 49 ka murder og attempted murder tungod sa kampanya niya batok sa illegal nga droga niadtong siya pa ang mayor sa Davao og nahimong presidente sa Pilipinas. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gisentensyahan nga guilty ang usa ka Filipino-Canadian nga doktor sa Amerika tungod sa kaso nga multiple counts of healthcare fraud. Ang nasoy nga doktor nahimong guilty sa mga kaso tungod sa mga anomalya nga adunay kalabutan sa equipment reimbursement o laboratory testing fraud scheme. Ang nasoy doktor usab gikasuhan nga guilty sa conspiracy to defraud nga the US healthcare o sa pagdawat og mga kickback. Gimultahan usab ang nasoy doktor og 2.2 milyones dolyares o 129 milyones pesos. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gianunsyo ni US President Donald Trump sa iyahang X account nga gideklara ang nasod sa Nigeria sa makausa isip country of particular concern. Tungod kini sa pagpangluto sa libuan ka mga Kristohanon nga gipanguluhan sa mga rebuilding grupo. Ang naasoyng desisyon gikalipay sa mga Kristohanon aron ilhon ang pagpanglutos nga gibuhat sa mga rebuilding grupo sama sa Boko Haram, ISWAP og Fulani militant. Ang nasong deklarasyon ni Trump nag-auhag sa US Congress nga ipalabang ang naasoyng sugyot. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang northeast monsoon maoy makaapektar sa dagan sa panahon sa northern Luzon. Samtang ang gibantayang bagyo anak kini may mutang sa 1525 kilometros sa east of northeastern Mindanao. Nagda kini og gikusgon nga hangin nga 115 kilometros matag oras. Kon nagdala kini gikusgon nga hangin nga 95 kilometros matag oras nga adunay pagkusukuso nini nga 115 kilometros matag oras. Nag-irog kini sa gikusgon nga 10 kilometros matag oras. Ang Batanes, Cagayan, Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod ang makasinati paghapon karong adlaw og madag-umon nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak ka mga pagulan. Kini epekto sa northeast monsoon o localized thunderstorm. Sukod sa temperatura din sa dakbayan siligan ang kabugnaon na nasa 26 ug ang kainiton musangko sa 34 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:54 ug musapon niya sa alas 5:26 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, Pete Jan. Sa balita lokal, Coney Island, sa ato station manager, Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong ka-isar, kabisaya, Nonay B. Magpasalamat ug maingon. Maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon
Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.